Sa ngalan sa Amahan ug sa Anak ug sa Espiritu Santo. Amen. Ang grasya sa atong Ginoong Hesukristo gang gugma sa Dios sagang panagiusa sa Espiritu Santo manaa kaninyo. Maana usab kanimo. Aron mahimo kitang takos ug angayan sa pagsaulog sa santos nga misa, maghinulsol kita sa atong mga sala kitang tanan. Nagakumpisal ako sa Dios nga makagagahom sa tanan, ug kaninyo mga igsoon nga nakalapas ako dako iyamot. Sa hunahuna sa pulong sa buhat, ug sa wala pagbuhat sa kinahanglang buhaton. Kaya akong sala, akong dakong sala. Busa nangamuyo ako kang Santa Maria kanunayng ulay, sa tanang mga anghel ug mga santos, ug kaninyo mga igsuon, aron inyo akong iampo sa Ginoo nga atong Dios. Kaluy-anon ta kita sa Dios nga makagagahom sa tanan ug pasayloon sa atong mga sala. Dad-onon ta kita niya ngadto sa kinabuhing dayon. Amen. Himaya sa Dios dito sa langit.
Magampo kita. O Dios, magbubuhat sa tanang mga butang, mipakanaog ka sa balaod nga kinahanglan magbuhat gayud ang tao. Itugot nga maluluyon, nga mahingpit ng tanamo pinagi sa panaging nanog panglaban ni San Jose, ang mga buhat nga imong gisugo, ug madangat namo ang mga ganti nga imong gisaad, kini among gipangayo pinagi sa among Ginoong Jesucristo imong anak, nga buhi ug hari uban kanimog sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Palihog lingkod. Kinutlo gikan sa mga buhat sa mga apostoles. Ang pulong sa Dios nagpadayon pagkaylap. Si Bernabe ug si Saulo nakatapos sa ilang misyon ug namalik sila gikan sa Jerusalem dala si Juan Marcos. Sa simbahan sa Antioquia, dihay mga propeta ug mga magtutudlo nga si Bernabe, si Simon nga ginganlag Negro, si Lucio taga Serino, si Manaen nga nagmatuto uban ni Gobernador Herodes ug si Saulo. Usa ka adlaw niyana, samtang nagasimba sila sa Ginoo ug nagpuasa, miingon kanila ang Espiritu Santo, igahin kanako si Bernabe ug si Saulo, alang sa buhat nga maoy hinungdan sa pagtawag ko kanila. Busa, nagpuasa sila ug nagampo ug ipandungan nila sa ilang mga kamot si Bernabe ug si Saulo ug unya gipalakaw sila. Sanglit mga sinugo man sa Espiritu Santo, si Bernabe ug si Saulo ngadto sa Seleucia ug gikan didto milawig sila ngadto sa pulo sa Sipre. Sa pagabot nila sa Salamina, giwali nila ang pulong sa Dios sulod sa mga sinagoga. Kuyog kanila si Juan Marcos, silbing katabang. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Diyos. O Diyos, magdaig unta kanimo ang tanang mga nasud. Kaloyan unta kita sa Dios, ong bendisyon na niya. Ipadanag untangan hika nato ang iyang naong. Mahibawan untang imong dalan, dinhi sa yuta. Diha sa tanang mga nasud, ang imong kaluwasan. O Diyos, magdaig
Payuntang mga nasod ug magsadya. Tungod kay nagmando ka sa kanasuran diha sa katarong. Ang mga nasod dinhi sa yuta imong agakon. O Diyos, magpahinga daygon unta ikaw sa katawhan, O Diyos. Ang tanang kalungsuran magdaig unta kaniya. Panalanginan unta kita sa Dios. Ug ang tanang kautlanan sa yuta mahadlok unta kaniya. O Diyos, Palihog manindog. Ang Ginoo manaa kaninyo. Pagbasa sa Santos nga Ebanghelyo, sumala ni San Juan. Unya sa Jesus misulti og kusog, ang nagtuo kanako wala lamang magtuo kanako, kundili kaniya usab nga nagpadala kanako. Mianhi ako nga kahayag sa kalibutan, aron ang tanan nga nagtuo kanako dili magpabilin sa kangitngit. Ang mamati sa akong mensahe ug dili magtuman niini dili kuhukman. Mianhi ako dili aron pagsilot sa kalibutan, kundili aron pagluwas niini. Adunay mosilot niadtong magsalikway kanako ug dili muluwat sa akong mensahe. Ang pulong nga akong gisulti mao niya ang maghukom kaniya sa katapusang adlaw. Matuman gayud kini kay wala man ako magsulti sa akong kaugalingong kabubuton, kundili ang amahan nga nagpadala kanako mo'y nagsugo kanako kung unsay akong isulti. Ug nasayod ako nga ang iyang sugo naghatag og kinabuhing dayon. Busa ang akong gisulti mao ang gipasulti kanako sa amahan. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Mga igsoon, usa sa piskay nga imahe ni San Jose, dili ang gidaghanon sa iyang mga pulong.
kundi ang lawom niya nga tulubagon. Mao ni usa sa mga piskay nga larawan ni San Jose. Lawom ang iyang lawom nga tulubagon. Dili nato siya madungog sa ebanghelyo. No, sa tanang mga ebanghelyo, di nato ni siya madungog, pero kusog ang iyang determinasyon. Wa siya'y daghang istorya, pero tibuok ang iyang pagtubag. Now, sa dihang nahibaw-an nga si Maria nagsabak, dili sayon para ni San Jose ang sitwasyon. Ang akong balikon, sa dihang nahibaw-an ni San Jose nga nagsabak ang mahal nga birhen, dili kini sayon para ni San Jose. Dili sayon ang maong sitwasyon. Sa tawhanong sukdanan, mga igsoon, aduna siya'y katungod nga mubiya. No? Adunay katungod si San Jose nga mubiya niini. Aduna siya'y katungod nga masuko. Aduna siya'y katungod nga biyaan si Maria tungod kay ang bata nga iyang gisabak, dili man iyaha. Tawhanon nga sukdanan. No? Sa tawhanon nga sukdanan, mahimo nga biyaan ni San Jose si Maria, pero dili ni maoy gipili ni San Jose. No? Dili ni maoy gipili ni San Jose. Gipili niya nga magpabilin. Gipili niya nga musalig sa Ginoo. Gipili niya nga ang kunon ang responsibilidad nga gisangon kaniya bisan og sukwahi sa iyang kabubuton. Wa niya pasagdi si Maria. Wa niya gibiyaan si Jesus. Bisan og dili klaro ni San Jose. Bisan og hanap para ni San Jose ang unsay kamatuoran. Pero usa ka butang ang klaro ni San Jose karon, ang iyang pagkamatinud-anon sa tawag sa Ginoo. Mga igsoon, sa mga amahan nga ni adinhi karon, mao kini ang pangutana para kaninyo. O sa mga amahan nga bisan ugwa dinhi sa sud sa katedral, mao ni ang pangutana para kaninyo. Kamusta man ang inyong pagkaamahan o pagkabana? Sa mga amahan nga ni adinhi, kamusta man ang imong pagkaamahan o ang imong pagkabana? Gihimo ba gihapon nimo ang imong responsibilidad isip amahan o isip bana? Or basin baya o kaugalingon ra nimo ang imong gihuna-huna? Nindot nga pangutana, kamusta man ang imong pagkaamahan? Kamusta man ang imong pagkabana? Doon na pa ba'y gugma niyana? Or basin gugma-gugma na lang ang nahimilin? No? Nindot nga ipangutana, gihimo pa ba gihapon nimo ang imong responsibilidad? Gihimo pa ba gihapon nimo ang imong kaakuhan, isip amahan, isip bana? Naalagi balay, pero mura magwa mo exist ang imong presensya. Bugat para sa imong anak, bugat para sa imong asawa, ang imong presensya tungod sa imong pagkamakaugalingon. No? Naalagi kay balay, naa kay gikapuy-an. Pero ang pangutana, kumusta man ang imong presensya? Naghatag pa ba ni og kalipay? Naghatag pa ba ni og kagaan para nila? Or naghatag ni kabugat nila? Or naghatag ni og kaguol para nila? Nga every time muuli ang imong anak, every time nga muuli ang imong asawa, unsa may ilang disposisyon, malipayon or masulubon. No? Naa kay kwarta ikahatag, naa kay daghang kwarta ikahatag, pero kuwang man pud kag oras, panahon o giya. Mao ni ang lisod, mga igsoon, kung kaugalingon ra ang huna-hunaon. Mga igsoon, ang pagkaamahan dili lang kini mahitungod sa pagpangita og panginabuhian. Mas timbang ug bugat unta kanunay ang pagkahaligi nato sa atong panimalay. No, sa mga amahan nga ni adinhi.
Dili man wa magpasabot nga amahan ka mangita na kadayon og panginabuhian. Nindot og piskay nga timbang unta kanunay nga kita haligi sa maong panimalay. Kamao maminaw, kamao mo sabot, kamao mo sakripisyo ug magpabilin labi na kung lisod ang sitwasyon. Lisod ang kahimtang. Sayod kitang tanan nga daghang mga pamilya karon ang samaran. Dili man tingali tungod sa kawadon ba? No? Daghang pamilya karon bisag asa tamutan-aw, even kanang imong mga tapad, kanang imong tapad karon tingali nga ang ilang pamuyo samaran sa nga tanan. Dili gumikan sa kawadon kundi sa kakulangon sa presensya sa amahan, kakulangon sa presensya ug paghigugma sa maong bana. Sakit kaayo mga igsoon kung ang amahan maoy unang mawala sa pagpakigbisog kay nawad-an sa paglaom. Sa mga tatay nga ni adinhi, hinaot nga mapukaw ang atong kasing-kasing. Hinaot nga mapukaw ang atong huna-huna. Kumusta man ang akong pagkaamahan? Kamusta man ang akong pagkabana? Naapabay gugma or gugma-gugma na lang? Naapabay gugma or for the sake na lang nga muuli ko sa ato? Kumusta man ko? Si San Jose mga igsoon, ang timaan nga ang tinuod nga lalaki, dili kadtong mubiya sa responsibilidad, kundi kadtong kamao magpabilin bisan taliwala sa kalisod. Kayang uban bitaw, maayo lang sa sinugdanan. No? Naiuban maayo lang sa sinugdanan, pero inigabot sa tunga-tunga, inigabot sa hapit na, sa dugay nga panahon, ana pa mubigay. Daghan mubuhi nagsakit nga istorya, mudapat na sa iyang asawa, mudapat na sa iyang mga anak, maayo lang sa sinugdanan. Doon na pa'y initiative, pero inigabot sa tunga-tunga, nawa na. Sakit pamalandungon, pero maoy kamatuuran. Di man tanan ha, di man tanan, pero maoy kasagaran. Dili man kinahanglan nga mahimong perpekto dayon, di man gyud ta makakitag perpekto nga amahan. Di ta makakitag perpekto nga bana. Ang importante niini mga igsoon, nga mahimo kitang matinud-anon bisan paman kung lisod ang sitwasyon. Bisan paman kung lisod ang maong kahimtang, as long as nagpabili ng atong pagkamatinud-anon, nagpabili ng atong gipuy ang panaad sa dihang kita na minyo, until death do us part. May mga bana, dali ra makabiya, no? Dali ra makapangita og lain, kay di man makontento. Sakit palandungon, pero maoy kamatuuran. Di man tanan, pero maoy kasagaran. No? Sa katapusan, mga igsoon, we will not be judged by how many words we say, but by how deeply we fulfill our responsibilities. Sama ni San Jose, hinaot nga makatunan na unta nato nga magpabilin, mahigugma, ug mahimong matinud-anon sa mga tao nga gisangon sa Ginoo kanato. Kay kanang imong asawa, kanang imong mga anak, gisangon na sa Ginoo para nimo. Gihatag na sa Ginoo para nimo. Dili aron imong pamatud-an nga tinuod ka nga lalaki, kundi atong mapamatud-an nga nahigugma ta sa Ginoo. Kay ang iyang paghigugma ipadagayday man dinhi kanato. Because sometimes the holiest thing we do is not in big actions, but in simply choosing not to live. Amen. Amen. Palihog tindog. Magampo kita kang Jesus nga atong Ginoo nga pinaagi sa panag-ingnan ni San Jose nga matinud-anon, magtudlo ka nato sa pagbarog sa kamatuuran ug pagkamatinud-anon. Sa matag pangamuyong moingon kita, Ginoo, dungga ang among pag-ampo. Ginoo, dungga ang among pag-ampo.
Alang sa tanang mamumuo, nga magpuyo sa pagkamanitinud-anon og kakugi, hinaot nga ilang buhaton ang ilang trabaho uban sa integridad. Magampo kita sa Ginoo. Ginoo, dungga ang among pag-ampo. Alang sa katilingban, nga magbarog sa kamatuoran ug hustisya, hinaot nga mawala ang korupsyon ug limbong. Magampo kita sa Ginoo. Ginoo, dungga ang among pag-ampo. Alang sa mga leader nga magpuyo sa pagkamatinud-anon sa ilang katungdanan, hinaot nga ilang sundon ang hustisya ug kaayuhan. Magampo kita sa Ginoo. Ginoo, dungga ang among pag-ampo. Alang sa mga estudyante nga magpakita og paningkamot ug disiplina, hinaot nga magamit nila ang ilang kahibalo alang sa kaayuhan. Magampo kita sa Ginoo. Ginoo, dungga ang among pag-ampo. Alang sa kalinaw sa kalibutan, nga pinaagi sa kamatuoran, mawala ang panagbangi, hinaot nga maghari ang hustisya o kalinaw. Magampo kita sa Ginoo. Ginoo, dungga ang among pag-ampo. Alang sa atong panginahanglan, nga panalanginan sa Ginoo ang atong paningkamot, hinaot nga magpuyo kita sa kamatuoran matag adlaw. Magampo kita sa Ginoo. Ginoo, dungga ang among pag-ampo. Sa kahilom sa atong kasing-kasing, atong iapil sa atong mga pag-ampo, ang atong mga personal nga mga katuyuan. Kini among gipangayo pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Mga igsoon, pagampo kamo aron ang ako gang inyong sakripisyo dawaton unta sa Dios Amahan makagagahom sa tanan. Dawaton unta sa Ginoo ang sakripisyo gikan sa imong mga kamot, alang sa pagdaig ug paghimaya sa iyang ngalan, alang usab sa atong kapuslanan ug sa tibok niyang santos nga simbahan. O Dios, tinubdan sa tanang kaluoy, sudo nga kiningamong mga gasa nga among gihalad sa imong kahalangdon, agig paghandom kang San Jose, itugot nga maluluyon, aron ang mga gasa nga hinalad mahimong panalipod sa tanan nga nagampo kanimo, kini among gipangayo pinaagi ni Kristo among Ginoo. Ang Ginoo manaa kaninyo. Ibayaw ang inyong mga kasing-kasing. Magpasalamat kita sa Ginoo nga atong Dios. Santos nga Amahan, Dios nga tunhay ug makagagahom sa tanan, angay ug matarong gayod nga magpasalamat kami kanimo kanunay ug sa tanang dapit, ug nga kami pinaagi sa angayng pagdayeg, paghimaya, magpasidungog ug magsaulog kanimo ni Senyor San Jose, kay siya ang tao nga matarong nga gihatag mo nga bana sa Birhen nga inahan sa Dios. Siya ang alagad nga maunungon ug mahunahunaon nga gibutang mo nga pangulo sa imong panimalay, aron sa iyang pagkaama-ama magbantay sa imong bugtong anak nga mao sa Hesukristo among Ginoo, nga gipanamkon sa gahom sa Espiritu Santo, ug busa uban sa mga kasing-kasing nga puno sa gugma, duyog kami sa mga anghel karon ug sa tanang adlaw sa among kinabuhi, sa pag-awit sa imong himaya, diha sa kaawit sa walay hunong nga pagdayig.
Santos gayud ikaw, O Ginoo, ang tuburan sa tanang kasantos. Ipadala ang imong Espiritu aron pagsantos niining mga gasa, aron mahimo kinialang kanamo, nga lawas ug dugo ni Hesu Kristo among Ginoo. Sa pagpasakit sa iyang kaugalingon, mikuha siya og pan, mipasalamat kanimo, mipikas ug mihatag niini ngadto sa iyang mga tinunanog miingon. Dawata kini ninyo nga tanan ug kan-a, kay kini mao ang akong lawas nga itugyan alang kaninyo. Sa samang pagitapos ang panihapon, mikuha siya sa kalis, mipasalamat kanimo pag-usab, mihatag nini ngadto sa iyang mga tinunanog miingon. Dawata kini ug panginom kamo nga tanan gikan niini, kay kini mao ang kalis sa akong dugo, sa bag-og tunhay nga kasabutan, ang dugo ngay ula alang kaninyo, ug alang sa tanang mga tao, aron ang mga sala mapasaylo. Buhata kini aron sa paghandom kanako. Atong isang yawang misteryo sa pagtuo. Aron paghandom sa kamatayon ug pagkabanhaw ni Hesu Kristo, nagahalad kami kanimo Amahan niining paan sa kinabuhi ug kalis sa kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo tungod kay imo kaming giisip nga ngayan nga moatubang ug moalagad kanimo. Himua nga kami nga mga lawat sa lawas ug dugo ni Kristo magkahiusa diha sa Espiritu Santo. Hinumdumi Ginoo ang imong simbahan sa tibuok kalibutan. Himua nga mahingpit kami diha sa gugma. Uban ni Leo among Papa sa tanang mga obispo ug sa tanang mga pari, ingon man Ginoo kining katawhan nga nasa imong atubangan karon. Hinumdumi usab ang among mga igsoon nga nangamatay, malaumon nga mabanhaw sila ug ang tanang nangamatay diha sa imong kaluoy. Dad-a silang tanan sa pagsudong sa kahayag sa imong naong kaluy-i kaming tanan. Himua kaming angayan nga makaambit sa kinabuhing tunhay, uban ni Santa Maria ang inahan nga ulay sa Dios, ni San Jose nga iyang bana, uban sa mga apostoles Pedro ug Pablo, ug sa tanan nga mga santos nga nagatuman sa imong kabubuton latas sa katuigan, uban kanila amo ikaw nga daygon ug amo ikaw nga himayaon, pinaagi ni Hesu Kristo, imong anak. Pinaagi ni Kristo, uban og diha kaniya, ang tanang pasidungog og pagdaig,
Kanimo Dios Amahan, nga makagagahom, kauban sa Espiritu Santo, hangtod sa kahangturan. Palihog tindog. Precepti salutaribus moniti, et divina institutione formati audemus dicere. Mangayo kami kanimo Ginoo nga imo kaming luwason sa tanang dautan, hatagi kami sa kalinaw niining panahuna, aron tinabangan sa imong kaluoy, mahalikay kami kanunay sa sala, ug mahilayo sa tanang kasamok, samtang nagapaabot kami nga malaumon sa pagbalik ni Hesukristo among manunubos. Kaimo man ang gahom sa Ginoong Hesukristo, nagingon ka sa imong mga apostoles, ang kalinaw ibilin ko kaninyo, ang akong kalinaw ihatag ko kaninyo, ayaw tanawa nga mong mga sala, kundili ang pagsalig sa imong simbahan, ug sibo sa imong kabubuton, hatagi kami sa imong kalinaw ug kahiusa, ikaw nga buyog hari hangtod sa kahangturan.
Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay manaa kaninyo. Karon ipakita ta ang timaan sa atong panaginigsuunay panagdait manaa kaninyo. Mga igsoon, mao kini si Jesus, ang kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan. Bulahan kitang tanan nga gidapit alang sa panihapon sa Ginoo. Ginoo, dili ako angay nga mokalawat kanimo. Apan ipamulong mo lamang ug mamaayo ako. Act of Spiritual Communion Prayer. Akong Hesus, nagato ako nga ikaw anaa sa labing balaang sakramento. Gihigugma ko ikaw labaw sa tanan. Ug ako nangandoy sa pagkalawat kanimo sa akong kalag. Sanglit dili ko man ikaw madawat diha sa paaging sakramental. Umari ka sa akong kasing-kasing sa paaging espiritual. Hangpon ko ikaw sa mag-aniya ka uban kanako. Ug hingpit kong gihiusa ang akong kaugalingon nganha kanimo. Ayaw itugot nga ako mahimulag kanimo. Amen. Paliog manindog. Magampo kita. Kaming nangabusog sa langit nung pagkao nangamuyo kanimo, aron pinaagi sa panagingnan ni San Jose, makabuton tanamo kanunay ang bunga sa kalinaw nga tunhay, dinhi sa pagpadayag sa among kinabuhi, sa mga kamatuuran sa imong gugma, kini among gipangayo pinaagi ni Kristo among Ginoo. Awiton ang himno ni San Jose.
ora pro nobis Beati Joseph. Oremus. Sanctissime Genitrix tuis ponsi quesumus Domini, meritis adjuvemur, od quod possibilitas nostra non obtenit, eius nobis intercessioni donetur, qui vives et regnias in saecula saeculorum. Divinum auxilium maniat semper nobisco. Ang Ginoo manaa kaninyo. Anaw sa kanimo. Manalangin kaninyo ang Dios nga makagagahom sa ngatanan, ang Amahan, ang Anak, ug ang Espiritu Santo. Nahalad na ang misa, dadang kalinaw ug gugma ni Kristo.